kaman ko. Sa pwede unawal takaw. Batan. Almost. Sinzay. Kasama ko din. Kasama ko din. Sa beach. Salamat din. Ako ulit din. Hindi sa beach ko din. Sikanig kayo. Sikanig kayo. Ala fang apay nyam po sa idlain sa siglupan ni Statan po sa idlain. Kami po sa idlain. May po sa idlain. Nalapit ako nalapit sa idlain. Nalapit sa idlain. Po sa idlain po pagibay may. Kagpagsin sa ibig kakpasitan ni Baya pa. Di pa may usok ka ni Udo pra. Baka obra. Bitso matikpan sa kaklasis kramera. Ay tipat may dapaulo day. Kapisan na sa ikroday. Kaya pratik kasi manitigtas man. Sumilay pabuhos. Kakaobo si Basa si Akaskus. Magkapitan sa Salvidos. Kakao sa ikos. Kaya pa ko ikos. Pagkakanik scoop. Kaya ka mag-draw kami-coop. Sa valimis pati masawal sa iyo sa scoop. Kaya sa scoop Manila. Christmas to sa iyo bra. Nakakobra. Ikisakas to hidiwan daw bikat fal. Bakay obra. Tudang wanit. Kumaon sa iyo. Alasal. Basrit dolas ka. Asa Nicola. Mas vincent dolas. I'm no vice visit for kana kunya. As my boss Stefan. Kaya pisi degre my brain. Tekyo. Panay. I'm a bruise. Tan lain. Zano kay. Kas man was dala patadla it's a bag was a class Kanispati. Dala. Dala